Sir, dili na ta maglangan sir no. Sir, pwede ba nato masaysay sir kung kumusta ni tuod ang ato ang nahimong investigasyon may kabahin na usab punos sa kinibang natigayon nga sunog diya sa may lungsod sa Manolo Province Yakundi usab sir, adunay reportedly nga usa ka buok nga nahimong casualty sir. Yes no, Bumbu Michael no, akong gi-confirmar no nga ganinang mga alas 12:40 no sa udto, usa ka concerned citizen nga nitawag no sa among opisina aron sa pagpahibalo no nga adunay sunog na hitabo no dito sa Agusan Canyon no sa Pine Tree no. Pabalo kini sa atong municipal police station no ug atong mga kauban nga investigador mo responde dayon sa lugar no pag abot na to sa nasigbit nga lugar no ang mga personnel sa Bureau of Fire and Protection sa Manolo Portage nagpadayon no sa pagpalong sa sunog no. Sa among initial nga investigation kung Michael no walay foul play na nahitabo no. Nasayran sa nga ang biktima kuno nakasinati og depression no sa initial nga pagsusi no. Mao'y nakita namong hinungdan no sa pagkamatay sa atong usa ka igsuon no. Tanaw na to sa aning initial nga investigation no ang yang depression na may tungod kini no usa ka posible angle no isa pagkamatay no sa iyang igsuon na ni atong last nga bulan no which is mag 40 dias na karong adlaw which is biktima pud usab sa usa ka stabbing incident no. So atol sa insidente nagpabilin ang biktima sa sulod sa balay na trap tungod sa paspas nga pagkailap sa kalayo no. Human gideklarar sa Bureau of Fire and Protection nga kontrolado na ang sunog at around 1:10 sa hapon. So na-recover sa rescue team sa Manolo Portage Bukidnon ang sunog nga lawas sa biktima o gikumpirmar pud ni kini sa attendant physician na si Dr. Dueñas. No, ang patay nga lawas sa biktima karon bumuno ay sa ato nang gi-turn over no sa pamilya alang sa funeral services. Sir, just to confirm sir no kay aduna magoy nag-circulate sa pagkakaron pud no nga kinibang live video ngadto na sa usa ka lalaki kay nagpaagi kini siya nag-live stream kini siya no nga kinibang nagsunog ngadto na sa iyapong so panimalay. So to confirm sir, so siya ra ba gyapon ang nagbuhat niini sa maong sunog? Yes sir no, amo kinang i-confirm no bago sa among investigation no. Nakatabang po sa atong investigation kaning atong gitawag nga social media exploitation kaya nasubay nato dito sir no ang iyang mga rason o ngano kiniyang gihimo ug usab kani pagaling pag-post niya na po tay mga concerned citizen ngo na nakahibalo no which is kung atong tan-awon karon na 13 hours no kanina siguro tong mga alas 10 alas 9 alas 10 sa buntag nagsugod no. So atong pagtan-aw do no pay adunay mga iyang mga silingan nga initially ni adto sa ilang panimalay aron sa pag badlong no apan na dili makasulod ang ilang silingan kay apan sa pagsulod iya kining gatigbason. So iya kining gaharangon no pagpasulod sa ilang panibalay. Sir, sa pagkakaroon ba sir, usa dito ang ato apong mga pahimangino ngadto na sab sa ato apong mga katawan pud no nga adunay mga susama pud nga ka-experience nga kini ba mga nga stress ngadto na sa ila pong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi sir. Go ahead sir. Yes sir no, nakita man gyud nato ang hinungdanan no kitanaw sa atong anggulo ni which is nakasinati ang atong biktima og depression bilang isa ka pulis no o kabahin sa komunidad no. Importante ang atong ipahinumdom sa atong mga kaigsuonan nga ang depression dili ang ikaulaw o kinahanglan atong atubangon nga dili atubangon nga maginusara no atong bantayan no ang pingan no pamaagi sa maayong komunikasyon sa pamilya o mga higala ayaw kahadlok mo istorya kung aduna kitay gibati nga mga kabalaka o kasubo. So likayan po nato ang pagkinabuhi nga pirming maginusara no apil sa positibong kalihukan sama sa sports
community activities o volunteer works. Ang pinaka-importante no sir no ang atong spiritual na kinabuhi no. Ang pagampo o pagsalig sa Ginoo makatabang sa kalinaw o hunahuna o kasing-kasing. Atong hinumduman nga tinuod nga kalig-on dili sa pagtago sa gibati kundi ang kaisog sa pagpangayo og tabang kung kinahanglan. Lang sir sa Manolo Portit sa Municipal Police Station kani si Police Lieutenant Rogie C. Hortensio ang Chief of Police sa Manolo Portit po. Mga kadto ba kabubog sa nation ang ato nga nakauban ang Chief of Police agikan sa Manolo Portit Municipal Police Station si Police Lieutenant Colonel